Marcos Kapitulo 11 ang madaogong pagsulod ngadto sa Jerusalem. Ug sa naghiduol na sila sa Jerusalem, sa pag-abot nila sa Bethphage o Betania o bungtod sa mga Olivo, duha sa iyang mga tinun-an gisugo niya. 2. Nag-ingon, "Umadto kamo ni anang balangay sa atbang ninyo ug inigsulod ninyo didto inyong makita dayon ang usa ka nati nga asno nga gihigot nga wala pagayod hikabay-ig tawo. Hubara ninyo kini og dad-a dinhi." 3. Ug kun kaninyo adunay mangutana nga magaingon, "Nganong gibuhat ninyo kana?" Ingna ninyo, gikinahanglan kini sa Ginoo, ug igauli ra niya kini dinhi sa walay langan. 4. Ug nangadto sila ug ilang nakita ang nati nga asno diha sa gawas, diha sa dalan, ug gihigot sa pultahan. Ug ilang gihubad kini. 5. Ug dihay na nagbarog didto nga miingon kanila, "Unsa kanang inyong gibuhat nga gihubad man ninyo kanang nati nga asno?" 6. Ug mitubag sila sumala sa gitugon kanila ni Jesus, ug gitugutan sila sumala sa gitugon kanila ni Jesus ug gitugutan sila nila sa pagkuha niini. 7. Ug ang nati nga asno ilang gidala kang Jesus ug sa nahaklapan nila kini sa ilang mga sinina, mikabayo siya niini. 8. Ug daghan ang nanagpamuklad sa ilang mga sapot diha sa dalan, ug ang uban nanagkatag og mga sangang dahonan nga mga pinutol nila gikan sa mga kabalangayan. 9. Ug nagsinggit ang mga nag-una ug mga nagsunod nga nanag-ingon, "Hosanna! Dalaygon siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. 10. Dalaygon ang taliabot nga gingharian sa atong amahan nga si David. Hosanna sa kahitasan." 11. Ug miabot si Jesus sa Jerusalem ug miadto sa templo, ug sa nalibot niya pagtan-aw ang tanang mga butang didto, ug kay hapon naman migula siya paingon sa Betania uban sa napulog duha. Gitunglo ang kahoyng igera. 12. Ug sa sunod nga adlaw, sa naglakaw sila gikan sa Betania, si Jesus gigutom. 13. Ug sa pagkakita niya sa layo-layo sa usa ka kahoyng igera nga dahonan, giduol niya kini basin pa makakaplag siyag bunga. Apan sa paghiduol niya niini, siya walay nakita gawas sa mga dahon lamang, kay kadto dili pa man panahon sa tingbunga. 14. Ug siya miingon niini, "Sukad karon dili ka na gayud unta hikan-ag bunga." Ug nakadungog niini ang iyang mga tinun-an. Ang paghinlo sa templo. 15. Ug miadto sila sa Jerusalem, ug sa pagsulod ni Jesus sa templo, iyang gisugdan sa pagpangabog paingon sa gawas ang mga nagbaligyag ug mga nagpamalit sa sulod sa templo, ug gipanglintuwad niya ang mga lamisa sa mga tigpangilis sa mga kwarta ug ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag mga salampati. 16. Ug walay gitugutan niya sa pag-agilata sa templo, sa pagdalag bisan unsang mga galamiton. 17. Ug sila gitudloan niya nga nag-ingon, "Dili ba nagaingon man ang kasulatan
ang akong balay pagatawgon nga balayng alang ampuanan alang sa tanang mga nasod, apan kini gihimo ninyong langob sa mga tulisan. 18 ug nakadungog niini ang mga saserdote nga punuan ug ang mga skreba ug nangita sila paagi sa pagpatay kaniya, kay nahadlok sila kaniya sanglit ang tibuok panon sa katawhan nahibulong man sa iyang pagpanudlo. 19 ug sa pagkasawumsum na sila miguwa sa syudad. Ang pagtulon-an gikan sa kahoyng igera nga nalaya. 20 ug sa pagkabuntag sa nagpangagi sila, nakita nila ang igera nga nalaya nahantod sa gamot. 21 ug nahinumdom si Pedro nga og miingon siya kaniya, magtutudlo tan-awa ra, nalaya ang igera nga imong gitunglo. 22 ug si Jesus miingon kanila, sumalig kamo sa Dios. 23 sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga magaingon ni ining bukid pahawa ug umambak ikaw ngadto sa lawod ug dili magduha-duha sa sulod sa iyang kasing-kasing, hinunua masaligon siya sa siya nga matuman gayud ang iyang gikaingon, kini pagabuhaton alang kaniya. 24 busa sultihan ko kamo nga bisan unsay inyong pangayoon pinaagi sa pagampo, tuohi nga inyo na kini nga nadawat ug kamo magadawat niini. 25 ug inigtindog ninyo aron sa pagampo, kun aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasayloa kini aron ang inyong amahan nga naa sa langit mopasaylo usab kaninyo sa inyong mga paglapas. Apan kung dili kamo mopasaylo, ang inyong amahan nga naa sa langit dili usab mopasaylo sa inyong paglapas. Gilalis ang kagahom ni Jesus. 27 ug miabot sila pag-usab sa Jerusalem o sa paglakaw si Jesus sulod sa templo. Miduol kaniya ang mga saserdote nga punuan ug ang mga skreba ug ang mga ansyano. 28 ug pingon sila kaniya, pinaagi ba sa unsang kagahom gibuhat mo kining mga butanga ug kinsa may naghatag kanimo sa maong kagahom sa pagbuhat niini? 29 kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, aduna ako'y ipangutana kaninyo, tubaga ako ninyo ug unya tug-anan ko kamo pinaagi sa unsang kagahom gibuhat ko kining mga butanga. 30 ang pagpamautismo ni Juan gikan ba kadto sa langit o sa mga tao? Tubaga ako. 31 ug ilang lulimbang kini diha sa ilang kaugalingon nga nag-ingon, kung moingon kita nga gikan sa langit, siya moingon kanato nganong wala man lagi ninyo siya tuohi. 32 apan ingnon ba nato gikan sa mga tao, sila nahadlok sa mga tao sanglit ang tao miilaman nga si Juan tinuod nga propeta. 33 busa mitubag sila kang Jesus, ambot lang ug si Jesus mingon kanila, dili ko usab kamo tug-anan pinaagi sa unsang kagahom gibuhat ko kining mga butanga.